Ang atong gibasa sa unang pagbasa, naghisgot nga sa didto pakustiyan sa akong inahan, gipili nako sa Ginoo. Gihimo niyang hait ang akong mga pulong, talinis daw udyong. Sa ato pa mo mudot gyud ba? Nya kinsa man ning gipasabot ani sa panagna? Hibaw mo, kinsa man ning talinis pas udyong ang mga pulong? Kusga si Jesus niya talinis pa man daw udyong sa inyong paminaw, nadutlan mo, gilingi ay mong tupad na nadutlan na kaspulong sa Ginoo. Mao na nga kanabitang magwali ko niya, maghatag kog recollection, daghan kay moingon biliba ginako nimo padiroy, daghan kay nangaigo sa imong wali. Nako naay daghang naigo pero dili gyud madutlan, di ba? Daghan man kayong maigo god, apil na gani ko akong nagwali pero di madutlan. Nya kinsa man ni sila kanang di gyud madutlan, mao ni sila ang mga mabudhion sa Ginoo. Si Judas siging kuyog sa Ginoo, siya pa gyud mao gitagaan sa puntil para sa kwarta sa ilang kapunungan. Gakaon siya tipon sa Ginoo, higda tipon sa Ginoo, nagbudhi lang yapon. Dige lingi ay mong tupad ikaduha ing naa kay plano nga magbudhi ni Jesus. Na kay plano. Oy, daghan kay nato mga mabudhion. Kana bang mabudhion, kana bang ang imong gisulti ngadto sa Ginoo nindot kaayo, pasalig yod nga mosunod kaniya, pero tuad ay ka mosunod si Yawa. Si Judas usasad sa nagsigig ingon nga I love you Lord, mosunod gyud ko nimo, magpakamatay gyud ko uban nimo, pero ang resulta iya diang gibaligya si Jesus kay iyang giwelcome ang Yawa diha sa iyang hunahuna. Kini manggong Yawa nga igsuon, maro kay ni siya. Unsa may iyang kamaro? Iya tang tudluan pagbuhat og butang nga makalipay nato pero dili na makalipay sa uban. Si Judas ang makalipay giniya kwarta, hingwarta man gini Judas matud pa sa kadtong niaging ebanghelyo gahapon, ingon naunugunan si Judas nganong wa gibaligya katong perfume kay ikahatag untas mga kabos, pero matod pa sa gisulti ni Juan, dili tungod kay nahigugma si Judas sa mga kabos, kundili kawatan manggod siya. Nya siya may nagdaas puntil, igso dito sa hinabang para sa kabos, iyang sigihag kuha. Ang gihigugma niya ang kwarta nga mao'y makalipay niya. Di ka mo karon unsa may inyong tan-aw nga makalipay ninyo, ang pagtabang sa inyong isig katao o ang pagtagbaw sa imong kaugalingon? Pagtabang o pagtagbaw? Pananglitan, ingnon mo, palit mo slat, malipay mo? Malipay? Sige mo palit, bisag kausala usak simana, sige mo palit. Oy, maminaw ra mo, gawa magoy ikapalit pa dir. Di oy na kay ikapalit, wa gid kay 500 ay kada semana, wa jud kay 500 pesos. Oy, pero para manis akong kaugalingon, di ba? Kana ba? Mao na siya mahimutang mabudhion para manis akong kaugalingon. Kana 500 para sa atong kumbinto.
is BF dag. Unya, wa day kay 200 kada semana. Oy. Gyud. Bisan gani kana gani mga estudyante, sobra maginas 200 ang ilang baon kada semana og totalon gina ilang baon kada semana, di ba? Sobra 200 oy. Ikaw niya igasto mo na sa akong kaugalingon. Mao lagi ang imo laging kaugalingon imong lipayon. Pwede ra ba kag dili ka mukaon og usak semana kausa? Di ba? Si Kristo gani 40 gani ka adlaw, 40 ka gabi wa mukaon. Anya kung di ka mukaon, sobra pa 700 imong matigog kada semana. Nya ipalit ito ni mong slot. Ayaw sad padiroy para sa tao na sa akong mga anak. Mao lagi na ang imo laging kaugalingon. Mao na ang yawa. Kanang kwarta ayaw na itabang sa uban para imo na, para nas imong security. Mao na nga magbinudhi ay kita. Wade mo kibawa na. Duko-duko ra bay. Ngano mang naggubat maron sige ang Russia o ang Ukraine unsa may tumong kwarta, ayaw na ihatag dito, imo man na. Ingon sa Ukraine, ayaw uy, unsa ka diya, imo guna, gubata, gubat. Wala pati pinatianay. Nganong gagubat mang Israel o ang Hamas, mao gyapon, kwarta gyapon, wealth, imo guna. Nganong sigihan mo tagpasirit anang tubig diha sa kanang ang dagat diha padung to China. Kap ilog amo ni nganong mari mo kadiri amo ni. Ba? Pero unsa may gipakita ni Hesus ang paghatag hasta sa nagbudhi niya, gihatag niya, nagtuslob siyang pan, gihatag niya sa nagbudhi kaniya. Nya sa dihang nisod na ang yawa. Nakahibaw mas Jesus nga nisod na ang yawa ni Judas. Pasabot, iyan naman tong gibaligya sa Jesus. Iyan na tong gisaad ba nga iyang gibaligya. Nagsabot na to sila sa mga pari katong galagot ni Jesus. Paghatag ni Jesus atong pag-last supper, paghatag ni Jesus sa pan ngadtong Judas, gesture of love ang nisod sa huna-huna ni Judas, ang pagbudhi, ang iyang gi-return sa gugma ni Kristo niya, mao ang pagbudhi. Pero unsa may gisulti ni Jesus ngadtong Judas, sabi yang giingon, naminaw mo? Pagsud gyud siyawa, niingon dayon si Jesus, sa tiyang ingon, buhata dayon ang buot mong buhaton. Wa gyud libak ka ni Jesus si Judas paglakaw sa katong animal kay bawo ba mo ato? Mao na to'y buhaton atong animal nako. Kahibaw nako ato. Wa gyud kay iya yung girespetuhan si Judas. Munang sila diri ga sige na lag bana-bana. Unsa kay pabuhat ato mo palit ba kato pagkaon? Na ba kato ihatag sa mga kabos? Wa gyud libak ka ni Jesus. Kamo dili ninyo libako ng tao nga nahibaw na ka, labi na imong silingan kanang nagbaligya siyang dungog porting gopaha niya moagi dayo sa inyong balay ba nga nagtabi mo sa imong silingan niagi porting siksiha unsa may inyong isulti nya nindot ra ba kay balay kay dako-dako masag income kada gabi unsa may inyong isulti inigagi ba magtinabi ay kanto labi na yun ang inyong silingan ba ninindot ang balay niya nanay sakyanan niya adto magstandbayan ang pari unsa man niya isulti niya dalaga siya ba niya way klarong trabaho simple rag trabaho pero kapalit og balay yuta pag yun niyang pari adto magstandbayan adto pag matug usahay unsa man niya isulti ay magsigig libak si Kristo nahigugma ni Judas wa manglibak ni Judas si Judas
gibudhian si Jesus nang libak ni Jesus ngadto sa mga high priests. Ana, pasabot di ay ani, ang kaluwasan makabot lang nato kung kamaotang mahigugmas makasasala. Si Jesus gitawag og manluluwas kay kamao siyang mohigugmas sa makasasala, bisan ang makasasala wa gyud mahigugma niya. Gilansang pa siya sa cross, pero wa gyud mausab ang gugma og pagtahod ni Jesus sa makasasala. Lingian ang imong tupad kay sad-an man sa kinagnaong ingna kanunay gyung nahigugma ang Ginoo nimo. Ingna nya mao na kay kanunay mang nahigugma ang Ginoo nato, maghigugmaay na lang sad ta. Maghigugmaay ta. Nabitay mo ingon ako, pader, kanibang atong musaway sa mga pari, musaway sa obispo, musaway sa Santo Papa. Nako niya, sa imo karong nakita nga imong gitawag in quotation og sayop sa mga pari, sayop sa mga obispo, sayop sa Santo Papa, nahigugma pa kanila. Kaya pangutanon man ko nila nga unsa may imong baruganan pader nga ingon ani man ni, ingon ani man ni, ingon ani man ni, kani man tay sakto, kani man tay sakto, kani man tay sakto. Nako sige, di na lang ta maglalis og unsay sakto para nimo, unsay sakto para nako, unsay sakto para sa ato mga obispo, pipila ka mga obispo ug Santo Papa. Ang ako lang pangutana, nakita man nimo nga wa nakakauyon sa ilang gibuhat, unsa man nahigugma pa kanila o dili na? Ana, kamo mahigugma pa ba mo sa naghatag ninyo kasakit? Tuwag gibuwag ka naman ganani mo. Imo naman ganang gibiyaan. Oy, pakiguli gid taon kay basig maimpierno katungod ana. Di ba? Mao na yung meaning sa kaluwasan. Kinsa may luwason ang makasasala. Unsaon pagluwas? Gugma, kaluoy, pasaylo, total tolerance and acceptance. Mo nang doon na gitay prinsipyo nga para nako nindot yun kayo ni naningkamot yun ko nga mao ni akong puyan, bahala nag-usahay or kadaghanan dili nako mapuyan, at least makabalik ko. Unsa may prinsipyo? Hate the sin, love the sinner. Okay. Ingna imong tupad be na atong memorization ha. Ingna hate, sige kusgari digo, hate the sin, love the sinner. Nindota ng prinsipyo ha. Ngayon sa may mahitabo, ang kanang tao nga sigig daot nimo sama ni Jesus ang iyang gibuhat, tagai siya priority sa imong gugma. Noto nga ang gituslob ni Kristo wa gid niya gihatag sa lain didto yung Judas, kay mag-anam tag kadako atong sala, mag-anam sad og kadako ang gugmas Ginoo para nato. Pero di lang ta magsalig nga naman inigkamatay nato anha diha ang final judgment. Samtang buhi pa ta, wa gyud kinutuban ang gugma o pasaylos Ginoo. Open 24/7. Pero kung mamatay na ta, muhunong na ni atong ginhawa, ang musod na sad, mauna sad ang justice of God, ang iyang pagka-just judge. Muna samtang naa pa mo'y 500 pamalit na mugslag, ayaw mo pagdinaw sa atong manggihatagon na Ginoo, di ba? Daw lang yun kay tastanan. So naama ka mo'y 500 karon, o nasad mo'y 200, 700 tanan, palit na mo. Pila na may atong halin sa atong SBF dag para sa atong kumbinto. Gamay pa yung tao itong halin, pero daghan-daghan na biyani, pero gamay pa yun ko na atong susihon.
16,609 ka slots na ang atong halin. Nya naapay 43,391 slots nga available. Nya ang ato sang DCHS kaning atong special slot para rabanis atong Holy Week karon na nagyod Holy Week nagyod. Unya sa ato sang pista dinhi sa karong Abril 13, pila na lang kaadlaw ang kuwang gikan karon. Wa mo kibaw. Kwinta-kwintahan na lang. Ang atong halin 10,202 sa DCHS, naapay 19,798 slots nga available. Tag 200 pesos per slot. Karong Biyernes Santo, fasting man na. Bisag ka ng Huwebes, Biyernes o Sabado, mag-fasting lang ta. Niya human, ang atong budget sa pagkaon anang mga adlawa, ihurot na tog palit og slots. Karong tuluran na kaadlaw, Huwebes, Biyernes o Sabado Santo. Testingan ko na nato. Kitang nahigugma sa simbahan, kita nga nahigugma sa mga makasasala nga ato rasang kapwa makasasala nga niya sa simbahan. Mao na nga maghimo tag mga programa, maghimo tag kalihukan, maghimo tag struktura, mga structures, mga buildings nga maka-facilitate sa pag-reconcile, sa paghimog mga formations aron mag-anam gyud tag kabag-o. Nya mo ni atong gitabangan karon ato ra baning blessingan ang atong kumbento karong Pitsa 12, may untag nahuman-human na sa natugbayad ang atong mga contractors. Perti pag yung dakuas atong bayronon. Pero mapalit lang ning SBF dad, mahurot ning palit, basta god. Mahurot-hurot sa dinatog bayad, no? Mura mamugluya kay mga naw. Basin sa naasan mo dihay wa gamita nga 500,000, ipalit lang sana dire. Masatay DSAP nga tag 500,000. Na pagid mo 25% interest per annum. Kini siya wa ni nato buhata aron lang ta malipay og makapagarbo, kung dili para gini sa kaluwasan. Way gibuhat nato dinhi nga dili para sa kaluwasan. Kana bang makakita ta nga naagyoy Ginoo. Karon ang atong kumbinto nato nindot nagnaong sa inyong tan-aw, makakita ba mo nga naagi Ginoo ron dinhi sa atong parokya? Maaoy ug pay Ginoo di gina mo barog ug yawa pay nagpuyo dinhi, pastilan. Wa gina mo barog, no? Karon ni barog na 1 year na nakapin kay nagsugod ta na mga February last year 2023, karon mga 1 year and 1 month pa lang na. Purma-purma na, di ba? Congratulations. Lingi ay mong tupad. Congratulations. Nawa, di ba? Wag yun mo lingi ang wakapalit. Og slahat. Di ba tayo? Congratulations ha, ninyong tanan, natong tanan. Lakip na mo diha mga online parishioners nga dagko kay mog nahatag sa dinhi kay porti ninyong daghana from all over the world. Amo ginang gibutang ro sa ato mga tarpulin. Ang atong tarpulin wa ginay gaangkon-angkon nga pamilya, kanang ato rong para pista nga tarpulin nga atong ibutang des mga dalan. Ang atong gibutang salamat or greetings from all benefactors and donors from all over the world. So i-greet sad mi ninyo og happy pista mga online parishioners. Nya pakapini og slot. Di ba? Kay mubalik sa na ninyo ang happiness of God. Nya pakapinan sa na niya 100-fold nga slot para inyo na